May buntag kumusta? O karon no laing adlaw o panibagong adlaw o panibagong usab nga lugar nga dunga na to nga adtuan. Ang atong target karon diya sa may Misamis Oriental, partikular sa may Kalamkam, Talisaya na Misamis Oriental. O karon kasamtangan tang naananugad no dinis may Barangay Lumbia, labi na dinis may crossing mo nang karong orasa malas 4 pa kapino kadlawon pa. Pero nindot man gud kung magikanta dinhi kadlawon no, dapat makagawas ng Cagayan de Oro nga sayo kay at least makalikay tas traffic. Ikaw maghulat-hulat nag adlawon na taas ng adlaw, panigurado dako kitag mawala nga oras tungod sa traffic. Sige, birada na ta gikas Lumbia naog sa ta dito sa sentro sa Cagayan de Oro, dayon lahos sa tong destinasyon. Uban ta. Sa kanunay din napunta no sa may JT kung diin kita magpatubel kung asa kung adto tayo mga destination. Salamat sir. Karon na ta din hidapit sa may puerto o medyo traffic tungod lagi pod kay naay mga sikad. But magulat lang gyapon ta. Pwede man ta actually pwede ta mo agi aning overpass no, but pilion na lang nato dinhi ta mo agi sa may silong nga bahin para pod makita katong dalan nga pasaka dito sa may Bukidnon. Kini nga dalan mao na diha ang pasaka sa may Bukidnon, but tungod kay ang atong rumbo dito mas Talisayan na Misamis Oriental din hita straight ta buagi. Og karon na nanata no dinis may Taguluan na Misamis Oriental. Mao ni ang unang lungsod nga tong malabyan gikan Cagayan de Oro padulong dito sa may Talisayan, of course no. Human aning Taguluan ato dayong sundo no, o atong ang masunod ani mao ang Villanueva. So muni no ang Taguluan Arta o na dinhi ang ilahang police station o ingon man no munisipyo sa may Taguluan. O karon nanata dinhi karon sa may Villanueva Misamis Oriental no, mao ni siya ikaduhang lungsod gikan sa Cagayan de Oro. Kay gikan sa Cagayan de Oro atong nalabyan kaganiha mao ang Taguluan. Og dinis may Villanueva no, nana sila Jollibee. Ang Jollibee sa may Villanueva. So kung katong uban no, nga hilig gyud mag Jollibee, so pwede ra no, dinhi pud mo mag palit sa ilaha. Mao pwede ni ang sentro no sa may Villanueva. Ubay-ubay na yung mga kaning nga mali meat burger. So limo po ni ang dalan padulong dias may Claveria. Himo lang bantayan meat burger o Palawan in between siya. Sige, laos sa ta. Og karon naanata sa may lungsod sa Hasaan. Gikan dito sa may Villanueva. Ang next ang kining Hasaan. Mo ni ang dalan no padulong Sugpulon Falls. Asagpulon Falls. Og actually naputay kauban no nga nakasakyanan gyapon mo nang kita sunod lang ta para ma-screenan nato ning nasa likod kay usahay manggod ay mga drivers nga kana bitaw lantaw nila nga ay baguhan pa ning driver ang nag-drive ning line nga sakyan ilang pinarasan mo nang gasunod ta no, atong ginasundan aron ma-screenan nato. Og syempre nahinay lang tanaw safety first gyapon. Mao ni ang usap po nis mga sikat no dinhi sa may Hasaan kining gitawag nila nga Spring View. Lapo gyapon na diha nga liguanan. Mao ni ang dala no padulong dito sa may munisipyo sa may Hasaan. Og karon naa ta dinhi sa may Balingasag no, kung medyo nalangan ta or kung paspas ta nga naka
biya dito sa may Taguluan ug Villanueva tungod kay mubo raman ang ilahang lungsod sa Taguluan medyo nalang o sa may Hasaan medyo nalangan kita kay taas-taas man o gamon ni abot na ta din is may Balingasag na ilahang Jollibee nya din is may Balingasag na anay traffic light actually dito sa may atong mga nalabyan sa Taguluan, sa Villanueva o sa may Hasaan ano ba yun? Nay traffic light sa Hasaan? Sa Villa? Wala yapon ba? So muli ang guys ano po no? Din sa Balingasag o kung taas ang Hasaan mas taas good po no? Kining Balingasag o karon na nata sa may Lagonglong nara ilahang munisipyo muni ay mga Palawan Pawn Shop o din ang Cebuana Imduiler kung napoy mga higayon nga mahutdan na mo og tubil dinhi sa may Lagonglong walay problema kay naa may tubilanan gyapon nini beon sa ngalan ani nga tubilanan Basoy no BP Basoy din siya. Actually, murag barato na po do ang ilahang matag litro ay diesel mo din na sa 68 de gapon ang gasolina. So medyo hapdos lugar gihapon pero ang importante nga namoy kapatubilan. So laos ta sa sunod nga lungsod. O karon no atong makita nga dinhi sa may Lagonglong ang adunay nag checkpoint po. Okay man po ni siya para safety. Pero atong nabantayan nga ang ilang ginapamara bao-bao og motor single. Pero kita nga naka 4 wheels ang laos-laos lang. Og karon na nata sa may lungsod sa Salay no gikan sa may Lagonglong ang sunod ang Salay. So mo ni ang sentro sa may Salay. Shout out day ngadto na kang Mayor Angelo Capistrano Jr. Si Mayor John Capistrano Mayor. May maglantaw dia Mayor. Wala may bus. Og karon na nata dinhi sa may lungsod sa Binuangan. Og monino naapod dinhi nahimutang ang katong gituhan sab nga usa ka milagroso sab kining Berhen sa Lourdes. Sa pipila lamang ka mga segundos among ipakita karon dinhi sa video para pod inyong mahibal-an labi na kung katubitong nagplano nga mobisita usab dinhi sa maong lugar. Og wala na namon napakita katong dalan padulong sa Berhen sa Lourdes kay nalipat mi. But dinhi na ta no pasuluray na ta sa may Subbungkugon. Subbungkugon Misamis Oriental. So gikan sa Binuangan o after sa Binuangan mao dayon ang kining Subbungkugon. Nanata karon dinhi sa may lungsod sa Kinugitan, Misamis Oriental. Nilang eskwelahan senior high school. O shout out day pod ngadto na kang Mayor John Lagbas o kang Mayor Beta Lagbas sa mga buhutang mayor dining dapitas may lungsod sa Taguluan. Mayong paglantaw dia Mayor. Niabot na ta karon sa may lungsod sa Balingwan. Diha ang kining terminal sa may Balingwan. Og din ito no ang kanang muadto kag Camiguin. So diha this way to Gate 1 Port of Balingwan. So mo ni ang katapusang lungsod no para maabot ta dito sa may atong destination which is nabilong siya sa may lungsod sa Talisayan. Misamis Oriental. Dinhi sa may lungsod sa Balingwan no may paggalantaw po day ngadto na kang Vice Mayor Franklin Panulaya. Vice
may paglantaw ni mo device. Niabot na ta karon sa may lungsod sa Talisayan. Subot pasabot no na dinhi na kadtong kalamkam nga tong gipangita apan tungod lagi kay wa pa man ta naswito mo nang mangutana ta karon. But ato lang siguro nga dito tatapit mangutana sa kaning safe kay lisod kay og muhunong ta dinhi. Nakusog na ba nga dagan sa mga sakyanan. Ang dalan na signage na Santa Cruz White Beach. Sudunon siya gamay. Amo nang paubos na. Hinahinay lang ta. Sige, lawson na to ning dalan. Makita na to ang dalan nga medyo pagin siya na semento. Rough road na unya bantayanan pug kayo no labi nagmubo ang sakyanan kay basin og musangit so okay hindi rin nga parto na ay na semento ato ning sunod actually na number mo na niyo kay Santa Cruz White Beach Resort. Sige mga tanata rin kung pila ba ito sa ni may muntag sir pila entrance sir 20 per head sir. 20 per head. Okay, sige. 20 per head. Pila ta ka buok? Pila mo kabuk sir? Pila ta ka buok? Oh. Apel bata sir. Wala. Ang adult 163 ko ma'am. Nami kauban. Ako sa ulatan Ay sir. kana na sa likod. Usara ang pag Kanang nada na busing sa kuan mo sir, dire sa piling homestay Dili o sa Kinabuhing Dagat. Asa may kuan? Katong dagat sir? Lagi ba kamo dinay mo sa piling kay ako gwardiya ko piling homestay. Ang kung naamo sa Kinabuhing Dagat, wala bisag piso mo kuha sa inyo. Asa mo tadapit? Ay kanang tong white bitaw nga ba sir? Lagi kanila lagi White Beach ka muna ni. Nga mo Kanya kung gwardiya na lagi 20 per head sir. 20 per head. Pero kung dire booking ka na diha. Booking. Bisa damo booking gyapon. Amo tong kuan siguro na booking. Pero makasulod mo anytime karon. So magbayad mig 20. Sige mo. Pila mo ka? Duha kanin duha? Duha ni kaning nakapula nga sa kanya. Naam ka ba na? Pila ta? Upat mi din eh. Sige. Sige. Sa may bayad. Ay diha sa likod. Sila? Okay, hila po. Salamat. So dito no kay dito na ang bayad mo sibog tagamay. Og muna diferensya din ni karon kay wata kabalo asa ta mo parking. Pero sige lang. Ito lang gyapon ning Lawson. Ano na may sakyanan diri ang problema kung diri ta siyang likod ang pagawas niya maglisod siya. Iabot na tanaw dinhi sa may Kalamkam. Talisayan og naay mga ang nag-training po sila karong mga panahon na. Og mao na no ang Kalamkam sa Talisayan Misamis Oriental og na sila cottage no nga tag 500 pesos ang bayad. Og way po no ang cottage din but sa pagkaro buntag pa man o sayo pa kita oras karon mga alas 8 pa sa buntag mo nang palugar na puno po ang uban. So atong nausa no ang ating ilahang dagat. Muni ang dagat no dinis may Kalamkam katong makita tinaw do kayo ang tubig dinhi og muni rason ang lingaw po kay ang mga bata samtang naligo din sa mga lugar. Og
muna no ang kalamkam sa Talisayan na Misamis Oriental. Og muna no atong gisakyan samtang tukod ang atuang partner. Og hanto na lamang sa sulod kayon. Kini na lamang si Zen Kahaton. Daghang salamat.